Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kong daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dihi? Basin og daw tang tao na imong pagkikitaan, ma'am. May nang nadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Di naman ikaw ba ikang gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y dadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadaldalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Buhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton, may ismalin, may gluta tayon. Mukuti mo hamis atong naon, mga bugas talong kampuhaon. Celebrity pang-beauty, celebrity para sa family. Ang kahumot, suabing-suabi, celebrity soap, okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Kung mahimo buhata ang di niya gusto aron matagad kaniya. Ha? Tuduan ko ni mga anak para si mong anak, sir. Gusto kong may kaistorya nga akong anak. Ug may tabo lang kana kung kanunay mo siyang sungugon. Unsa? Maayo kay ni ano mo, Daddy? Ma'am, excuse me. Wa magtupong imong kilay, ma'am. Unsa? Charmin! Bastos ka, ha? Wa man tigil ko maghubo, ma'am. Nga, ningon kang bastos ko? Bastos ka na, bugo ka pa. Dad, diin ba din mo mapunit tinitawhana, ha? Mabaw magkay pangutok, mubog IQ. Iliteral maging pagsabot ang akong isulti, bugo! Igo na, Charmin! Mula ba kay tawhana, Daddy? Tungod kay wa ko'y nagitang sayop sa gibuhat ni Sandro nimo. Kibastos ko, Dad. Giilan kong wa magtupong ang akong kilay. Kay tinuod mo sa bitaw iya. Unsa, Dad? Panamin nito kung nagtupong ba na. Imbes ka pasalamatan ko ni mo. Nga nabantayan akong wa magtupong imong kilay. Aron di ka maawawan kung may laing magkakita ni mo. Sagpa mo na yung dawat ako gikan ni mo. Di pa na mao. Sobra pa o niya sa sagpa imong maangkon kung makita ko pa ng naong ni mo dinis amo. Buiset! Pasensya ka na sa akong anak, Sandro. Nasagpaan ka na hinoon. Okay ra na, sir, ay. Pero sakit-sakit ganoon, sir. Pasensya ka na. Ay, kabalaga. Bayran ko ang pagsagpa sa akong anak nimo. Ha? Ayaw gid pagbiya din ni Sandro. Kay nakakita na ko og katapat sa akong anak nga mao ikaw. Sir, Oy! Why is man your nose is fogging, Inday? O si nagfaging yaya. Your nose is nag-aso ba? Ayaw ko kabuang yaya, ha? Gisapot ba ako? Kay way laing nakita anang Zandro maulang ang akong kilay, unya karon ang akong ilong na sabag imong nabantayan. Kay why man day ko no ang imong kilay, Inday? Wa ko na magtupong. Ah, ha? Wa ba ko din magtupong, yaya? Oh, di ko na, be. Oh. Oo. The other is going down and the another one is going up. Di ba ko natural naman ni nako, iya? Ngumuka na o kining usa na ko kakilay kung iiknat ko ning usa, kung masuko na ko. Murag, it's different, good, Inday. You did not draw it perfectly. Oh, leche. Kuha ako lapis pagdali. Oh, where man ato? Mongol 1, Mongol 2, o Mongoloid? Wisit! Ang lapis na ko sa kilay, yaya! Okay, Day. Right away. Zandro, dili kita ka hunungan hangtod ka mawa ka sa kung pananaw animala ka. Oh, ang saray niya. Oh, kaleche. Ang animal ka na nga, Zandro, ang nag-drive sa bagong pinalit ng motor ni Daddy sa may garage. Nagtuyog-tuyog siya sa grahe, mamurang nag-road test sa nagtanong na sa Daddy. Kaangayan sa animal na naka-t-shirt lang, ug puti, ug naka-pants ug fitted. Ha! Diin pa niya siyang palitahagikan? Nganong nakuha niyang akong pagtagad? No. Dili. Dili na ko muday og lalaki. Leche! Nisabot akong kalagot ni mo, Zandro! SED Alert! SED Alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan, hatid ka na to sa SED Marketing Health Testimonies.
Sa akong pagpanarbaho, di magid maligayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras sa pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong kuan, magaan ang pamati kanang sa pagdayong katulog, mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas, mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan, Osami City. Health Testimonies. Nakuha ni mo akong gitudlo ni mo, Sir Mike. Oh, yes. Sayon raman di ay. Mas ka maulang ka manimbang ni motor, sir. Sa'yo na ginapara ni mo. O kung tanan ni mo, bisag ba edad na ka, tiguang na ka, ug luya ka na. Willing ka pa kayo magkatun. Dali na magkatudluan. Makapang-chick sa pain ni sir. Patay tala sa akong anak, Sandro. Oh, sige na, sir. Ikaw lang usang mo drive, ha? Human ani, kung makapadagan na ka, gawa sige ta mag-road test aning imong bagong motor. Ha? Okay, okay. Excited lang ako magkaton ini, Sandro. Oh! Wow! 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 Wow na lang kadlaw. Your daddy knows how to drive the motor na de Charmin? Madisgrasya gani ng akong amahan sa kabuang anang Sandro Yasali. Patkin ko kinatawhana. Oh, no. No! It's very bad na day to kill a man. Especially to kill a man like Sandro. Who is tall, dark, and handsome, and macho. So sayang, Inday. Pansayaya? So sayang to kill Sandro. Sandro is a vitamin of our eyes. What, Yaya? Don't tell me. You're not enjoying looking Sandro's body built. Oh, look at him. Oh? Oh, so yummy. Yuck! Ew! Kaluod ni mo, Yaya. Oh. Che! Yan ako, ay. Luod ko, no? Pero tinakatutok ganin ng Sandro. Oh, I know your type of a man, Day, ay. The body built like Sandro. Same here. Same mine. I like him too. Yum, yum. Wow! Oh, dali na ka nakaton, sir. Okay na ba to, Sandro? Oh, sir, mao na to. Mao na gito. Kung interesado ka makaton, sir, kung may will kang makaton, dali rin ka magkamao. May kamagod binagtudlo na ako, ugod. Gitudluan sa ko sa mong driver, ano, sir? Sa inyong driver? Oh, driver naman. Sa akong kailang driver, sir ba? Kwan, sana nga mo pagkusuna. So, pag mag-drive o gabal-habal? Mao ba? Kayo sa trabaho ni mo kaniyad to, ha? Kwan, kining mag-uuma, sir. Mga trabahoon sa basak, sama sa pagtanom o pag-harvest sa humay. O nakasuway sa kong mag-hardinero, sir. Mao ba? Maayo. Kay kung pa lang late, dili ko magpa-drive ni mo sa akong mga appointments. Kay naanad man kong ako rin mag-drive sa akong sakyanan. Labi na karon nga may motor na ko. Kuan, maghahimo ka ba sa pag-atiman sa hardin sa akong asawa? Kay sukad ginamatay siya, wala gid kaayo, matiman ka ng iyang mga imported ng mga tanom sa iyang hardin. Labi na iyang mga mahalon kay mga orchids. Kay di naman gud matug atiman pa ni Sally. Kay sukad lang mamatay ang akong asawa, manya na kaya si Charmin sa iyang yaya. Maluoy na lang ko na yaya Sally nga ahinti gid taon sa singgaak sa akong anak. Bilib mo ko sa pasensya ng yaya Sally. Mungisi lang. Murag na immune sa kasaba sa akong anak. Sobra ka-spoiled ng imong anak, sir, no? Dili ba yan na ingon siya anak kauna? Sweet kay na si Charmin. Nausap lang lagi na siya sukad sa pagkamatay siyang inahan. O ni samot na katulo na pakyas siyang kanhiuyab. Mao ba? Mao day ka murag gikuntahan kong apil. Mao lagi murag naman hater ng akong anak. Mao ikaw na makamaong musabot sa akong anak, Sandro. Maistorya-istoryahin na gano'n na siya. Nga mabalik ang iyang pagsalig sa mga lalaki. Kay bugtong ko ng anak. Ganahan sa taon kung makaapugi ka niya. Niya sa una ko pagkaapuan na ron. Nga halos na ng lalaki nga iyan na makita, iyan mang kontrahan.
Sige ra, sir. Inahinay na kong istorya ka na si... Kinsa ka dito yung sa imong anak, sir? Charmin. Charmin. Mm. Charmin. Niya ang tanang gisugong no Sandro na. Natuman ko na ang tanan niya gipa-shopping nako. Pero unsaon ko man pag-contact niya ang yang cellphone di aman sa compartment sa sakyanan. Wa magani taon ni battery. Ako, niya akong cellphone pero hadlok kong muon sa taon ani kay makontak lagi taon kong inahang tigre taon do Sandro si Madam Leonera. Ako ba hinoy ato bango kasaba taon. Ya unsaon na ko pagtubag kon nagkita ba mis dong Sandro og wa ba? Kung ano kung sa akong pagpamakak, porbida no. Bahala ka diya dong. Total, ako na dato karon. Ako'y tagiya sa imong sports car og lahos lang ko sa kundo unit nga akong yabangan. Sikatan na ko sports car unya kundo unit ha. Bahala na dita makita pag usab ron. Total dato na ko ron. Ni ana ko'y daghang kwarta. Ako ni tag-iya karon sa imong kwarta. Ako na karon si Don Goliath. Di mo bagay sumpayan kung doon ako pangan. Oy! Nanimahon akong tao da. Buang nga. Usa man ito na ko pagkontak si Noy Goliath. Wa man ako akong cellphone. O di sa ko magamit ato akong cellphone din kay mabunggo ko. Anong mahal kong cellphone? May pagkikuhat ra kong cellphone ni Goliath. Bay lumi. Dunay Baki ko na. may sapa. Hey, man. Mali pa yun siya. Uy. Gamay ilong dako baba. Kusog nga mo kanta. O gak gak gak. O gak gak. Unsay problema mo, Sandro? Kay ni amang ko, anda mo tabang at your service. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sagilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Okay tagal kitang hinanap, okay tagal